Dasiga kami kinagisang uma, agaka kami kinagisang palagingnan, tabangi kami paglakaw sa dalan sa krus, tungod kay bukod kami musunod kaniya, subay sa sigpit, nga dalan ay sa kinabuhi. Kini ang ipangayo kinagisang nganan, nga buyog haripan kanimo, ug sa Espiritu Santo Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Diyos na sa paduol diri. Ang salat idungtana mo, dili na mag-usab kami. Ang una nga istasyon, ang katapusang panihapon. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo, tungod sa imong santos nga krus gitubos mo ang kalibutan. Gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ayan ikaw, Ginoo. Unya gikuha ni Jesus ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug niingon, dawata kini ug bahina ninyo. Kay sultihan ko kamo nga sukad karon dili na ako moinom ni ining bino hangtod moabot ang gingharian sa Dios. Unya gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya ug gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios, timaan sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mag-ampo kita. Ginoong Jesucristo nga nagapuyo uban kanamo, nangamuyo kami nining sakramento sa imong lawas ug dugo, himoa nga pinaagi sa pag-ambit namo sa imong kinabuhi nga gimantala nining pan ug bino. Makahalad unta kami ngadto sa among Amahan sa langit ug usa ka gugma nga tiunay. Makahalad usab unta kami ngadto sa among mga kaigsuonan ug kinabuhi puno sa pagalagad, sakripisyo gugma alang sa kabulahanan sa imong gingharian. Ikaw nga nagapuyo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ingampo ka makasasala, karong sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. May kasusugan ka na sa gihapon, sa nga tanan. Amen.
Ang ikaduha nga istasyon, ang pag-antos ni Jesus dito sa tanaman sa Getsemani. Nagasimba og nagadaig kami kanimo o Kristo. Tungod sa imong santos nga krus, itubos mo ang kalibutan. Gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Milakaw sa Jesus ug ingon sa iyang nabatasan, miadto siya sa bungtod sa olibo. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa nahiabot na siya didto, miingon siya kanila, pag-ampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. Unya mipahilayo siya kanila sa gilayon nga maabot sa paglabay og bato, ug miluhod siya ug nagampo. Amahan, miingon siya, kun buot ka, kuhaa kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kun dili ang imo maoy matuman. May mga anghel nga mitungha gikan sa langit ug milig-on kaniya. Ug samtang nag-anto siya sa hilabihang kasakit, nagampo siya sa labi pa ka mainiton gayud. Nangahulog sa yuta ang iyang singot, ingon sa dagkong tulo sa dugo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Kay guli ka, Ikaw, Kristo. Mag-ampo kita. Ginoong Dios, among mahigugmaong amahan, sa panahon nga mosangpit kami kanimo, diha sa among mga kalisod, kaguol ug kasakit, hinumdumi kung giunsa usab sa imong anak sa pagtawag kanimo diha sa iyang kasakit ug kamatayon. Ay tugot nga magpadayon kami sa pagmahay sa among mga kasakitan. Apan lig-una kami diha sa pagtuo nga ikaw makita namo diha sa among mga kasakit, ingon man diha sa among mga kalipay, ug nga ikaw nahigugma kanamo, pinaagi kaniya kinsa nagpakita kanamo sa imong gugma sa Jesucristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Kalanan na mas matag adlaw ihatag ka namo karon adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Pasaylo kami sa kasala kanamo. Imo kami katugyan sa pagkay. Inuno alaw sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa katuigan, huway katapusan. Way sama. Pasaylo ug ugma, ihatag sa Dios. Uol kaniya, kay mamati siya, o sait sa iyang gugma. Ang ikatulo nga istasyon, si Jesus atubangan sa labaw nga hukmanan. Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo o Kristo. Tungod sa imong santos nga krus itubos mo ang kalibutan. Gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang tibuok hukmanan naningkamot pagpangitag ikabutang-butang nila batok kang Jesus aron mapatay nila siya. Apan wala gayud sila hikaplagan bisag daghang tawo ang miadto ug nanugilon ug mga bakak mahitungod kaniya.
Sa katapusan may duha ka tawo ang miduol og miingon. Kining tawhana nag-ingon, makahimo ako sa pagguba sa templo sa Dios ug mapatindog niini sa 3 ka adlaw. Mitindog ang Pangulong Pari ug miingon kang Hesus, wala ka ba'y ikatubag ni ining sumbong batok kanimo? Apan wala mo tubag si Hesus. Busa ang Pangulong Pari misulti pag-usab kaniya. Sa ngalan sa Dios nga buhi, papanumpaon ko ikaw. Sultihi kami kung ikaw ba ang Mesiya, ang anak sa Dios. Si Jesus mitubag kaniya, giingon mo, apan sultihan ko kamong tanan. Sukad karon makakita kamo sa anak sa tawo nga maglingkod sa tuo sa labing makagagahom sa tanan ug moanhi sinapnay sa mga panganod sa langit. Sa pagkabati niya niini, gigisi sa Pangulong Pari ang iyang bisti ug miingon, dakong pagpasipala, wala na kita magkinahanglag dugang pangsaksi. Dinhi karon nadungog ninyo ang iyang pagpasipala. Unsay inyong huna-huna? Ug sila mitubag, sad-an siya ug kinahanglang patyon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magampo kita. Ginoong Dios, gibuhat mo ang tao o gihatag mo kaniya ang espiritu sa kinabuhi. Apan mitalikod siya kanimo ug nagpakasala. Nining panahon sa paghinulsol modangop kami sa imong kaluoy. Dad-a kami pagbalik ngadto sa kapasayloan. Tudloi kami ang katawhan nga gipatikan sa ngalan ni Kristo sa pagsunod sa iyang mga panag-ingnan. Hinaot unta nga ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma magbalhin sa kasilag, nagtuo ngadto sa paghigugma, sa kagubot ngadto sa kalinaw, sa kamatayon ngadto sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno alwas sa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, hinahan ka sa Dios. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Diyos namo sa kaloob, ikaw ang among Amahan, magbuhat manunubos, o Ginoo sa mga tanan. Jesus maluoy, tapanahon, pasayloon kanin, ang salagid tanamo, dili na mag-usab kami. Ang ikaupat nga istasyon. Si Jesus atubangan ni Pilato. Nagasimba o nagadayeg kami kanimo o Kristo. Gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Unya nibalik si Pilato pagsulod sa palasyo. Ug gitawag niya si Jesus ug gipangutana, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, imo ra bagayod kining pangutana ug gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod kanako? Si Pilato mitubag, Hudiyo bagod ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari
ang nagtugyan kanimo nga hari kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag, ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag, nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini nataw og mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Kay unsa bay kamatuoran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya mibalik pagula si Pilato ug miingon sa mga Hudiyo, wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya, apan sumala sa inyong nabatasan. Buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gusto ba ninyo nga buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Sila misinggit pagtubag kaniya, dili siya, si Barabas mo'y among gusto. Si Barabas usa ka tulisan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magampo kita, Ginoong Dios, mahigugmaong amahan, ang gugma sa imong anak, nagagahat kaniya sa pagdawat sa mga kasakitan diha sa krus, aron kami makaambit sa himaya sa bag-ong kinabuhi. Buntuga ang among kahakog, himua kaming manggihatagon. Tabangi kami sa pagsagop sa kalibutan, ngay imong gihatag kanamo, aron among mabalhin ang kangit-ngit sa mga kasakitan, ngadto sa kinabuhi kalipay sa paggabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo ka ng sala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, sinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang mudawat ka naku, dili kayod mamatay. Ayaw ako isaligay, aron ka mo mabuhi. Sunod ka mo kanako, ngadto sa Ang ikalima nga istasyon, ang paglatigo o pagpurong-purong kang Jesus. Nagasimba o nagadayeg kami kanimo o Kristo. Sa imong santos nga. Gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Unya gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunokon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Isuluban usab nila og sapot nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya ug miingon, mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Ug siya gipanagpa nila. Ang ebanghelyo sa Ginoo.
Magampo kita. Makagagahom nga Dios ang imong anak nga si Jesucristo nakadawat sa himaya, pinaagi sa paghatag sa iyang kaugalingon ug diha sa pagkahimo niyang imong sulugoon alang sa katawhan. Ang iyang gahom mao ang gahom sa gugma, din gihatag niya ang tibuok niyang kinabuhi alang kanamo. Kini matinud-ano niyang gidawat bisan pa ang kamatayo niya sa krus, apan gibayaw mo siya o gihimong Ginoo hari sa tanan. Itugot nga makaambit kami sa iyang pagkahari diha sa among pagsunod sa iyang maalagarong gugma, isip bag-ong katawhan ug magtutukod sa bag-ong kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi kaniya nga among hari o Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang ikaunom nga istasyon, si Jesus gipapasan sa iyang krus. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo. Gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Tungod ni ini, gitugyan ni Pilato sa Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala sa Jesus. Migula siya nga nagpasan sa krus ug miabot sa dapit kaginganlag dapit sa kalabera. Sa Hebreo, ginganlan kinig Golgota. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magampo kita. O Dios among amahan diha sa imong anak nga si Jesus, gihatag mo kanamo ang matuod nga palas-unon ug matuod nga dalan nga among sundon. Ihatag kanamo ang kadasig sa pagbuhat, sibo sa iyang mga panag-ingnan. Tabangi kami nga sama kaniya makapuyo kami alang sa uban sa way pagpaabot og ganti. Itugot nga maangkon namo ang iyang kinabuhi hangtod nga dad-on kami niya nganha kanimo. Among Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo.
Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyapo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sinugan karon sa gihapon sa mga kaibigan, pagkasan. Ang ikapito nga istasyon. Si Simon Sireneo mitabang kang Jesus pagpasan sa krus. Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo o Kristo. Gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Samtang gidala nila si Jesus, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene, nga nagpadulong sa syudad gikan sa Banica. Gidakop nila siya ug gipapas-an sa krus ug gipasunod kang Jesus. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Magampo kita. Dios among Amahan, tabangi kami sa pagsunod sa panag-ingnan sa mapailubong pag-antos sa imong anak. Nangamuyo kami kanimo, hatagi kami sa grasya nga makatabang kami sa pagpasan sa iyang krus diha sa paghupay namo sa kasakit ug kaguol sa among isig kataw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, wabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw at karang lawa masayloa kami sa mga sala ingon nagapasaylo kami sa lakay namo. Dilim kami tugan sa panulay ng alwas sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, kapag sa sala, karog sa oras among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinudan karon sa gihapon ug sa katuigan ug katuisan. Amen. Ang ikawalo nga istasyon. Gikasugat ni Jesus ang mga babaye sa Jerusalem.
Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo o Kristo. Itungod sa imong santos nga krus gitubos mo ang kalibutan. Gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. May dakong panon sa mga tawo nga nisunod kang Hesus ug pipila kanila nga mga babae nga naghilak ug nagminatay tungod kaniya. Unya milingi si Hesus ug miingon, "Mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyog hilaki, kun dili hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak." Ang ebanghelyo sa Ginoo. Magampo kita, Ginoong Dios makagahom nga amahan, na sinati namo ang imong mamugnaong gahom sa panahon nga makigtagbo kami ni Jesus. Tabangi nga makaila kami kaniya diha sa among kinabuhi ug makabuhat sama siyang gibuhat. Itugot nga makatabang kami sa mga tao nga nagkinahanglan sa among panabang aron mahibalik diha kanila ang paglaom nga maoy makapabuhi sa ilang pagtuo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa imong bugtong anak sa Jesucristo nga among Ginoo ug manunubos. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang ikasiyam nga estasyon. Si Jesus gihubuan sa iyang sapot ug gilansang sa krus. Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo o Kristo. Gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo didto sa krus. Gikuha nila ang iyang sapot o gibahin sa upat, usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay, "Dili nato kini gisiun, magripa hinuon kita kung kinsay makapanag-iya niini." Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, "Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong bisti." Busa gibuhat kini sa mga sundalo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Magampo kita, maluluyong amahan, gigugma mo ang taong manggihatagon kinsa muhatag
sa iyang kaugalingon sama sa paghatag mo kanamo sa imong kaugalingon diha sa larawan sa imong anak nga si Jesus. Ihatag kanamo ang matuod nga pagkakabus sa kasing-kasing aron makakaton usab kami sa pagtugyan sa among kaugalingon diha sa imong mga kamot ug pagahin sa bisan unsa nga ania kanamo ngadto sa mga tawo nga nanginahanglan. Himoa kini nga sakripisyo nga among gihalad kanimo uban ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ikanapulo nga istasyon. Si Jesus nagbitay sa krus. Nagasimba o nagadayeg kami kanimo o Kristo. Gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya usa sa mga kriminal nga nagbitay didto mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw man mao ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon og kami. Apan gipadlong siya sa iyang kauban nga nagingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ani adinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha, angay ka nato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Jesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Magampo kita. Ginoong Jesucristo, gikawas mo ang mahinulusulong kawatan gikan sa pag-anto sa krus ug gidala mo ngadto sa kalipay sa imong gingharian. Sa adlaw sa mong kamatayon o Ginoo, mamatay unta kami diha sa imong grasya, mamatay kami diha sa imong gugma, mamatay unta kami diha sa imong kabubuton, ug manghinaot kami nga imo kaming dad-on agi sa pultahan sa langit aron among maangko ng kalipay nga way katapusan sa imong gingharian. Ikaw nga nagpuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian,
Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang ikanapulo ug usa nga istasyon. Si Maria diha sa tiilan sa krus. Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo o Kristo. Santos nga krus gitubos mo ang kalibutan. Gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Duol sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babae, ania ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad ni adto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Magampo kita, Dios among Amahan, sa naghingutas si Jesus dito sa krus. Si Maria Santissima iyang ginahan, miunong kaniya og miambit sa iyang mga pag-antos. Hinaot nga kaming mga sinagop nga anak ni Maria, may usa uban ni Kristo diha sa iyang pag-antos ug kamatayon ug makaambit sa iyang pagkabanhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi. Siya nga nagpuyo ug naghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.
ang ikanapulo ug duha nga istasyon, ang kamatayon ni Jesus. Nagasimba ug nagadaig kami kanimo o Kristo. Gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon, giuhaw ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug nagtunlob silag espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo. Ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya miduko siya ug namatay. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Kaigon ikaw, Kristo. Magampo kita, Ginoong Jesucristo, diha sa krus, nagpakamatay ka o giula mo ang imong dugo aron kami mabuhi ug takos nga maghigugma. Sa katapusang panihapon mikuha ka sa pan ug bino, isip timaan sa paghatag mo sa imong kaugalingon nga among kalanon ug ilimnon ug itudloan mo kami sa paghigugmag pag-alagad sama sa imong gibuhat. Pakiguban ka namog tabangi kami pagsaksi kanimo aron mahimo kaming angayan sa pag-ambit sa imong pagkabanhaw. Kay ikaw ang among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang ikanapulo ug tulo nga istasyon, ang paglubong kang Jesus. Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo o Kristo. Gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkasawmsum na, miabot ang usa ka dato nga taga Arimatea nga ginganlan og Jose, usa ka tinun-an ni Jesus. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Busa gikuha kini ni Jose ug giputos niya sa usa ka bagong habol nga lino ug gipahimutang niya sa iyang kaugalingong lubnganan nga bago pa lamang niyang gilungag diha sa usa ka bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron pagsira sa pultahan sa lubnganan ug milakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria
naglingkod didto nga nagtan-aw at bang sa lubnganan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Magampo kita, makagagahom ug walay kinutubang Dios. Ang imong bugtong anak mikunsad ngadto sa mga minatay ug nabanhaw sa himaya. Sa imong kaayo banhawa kaming imong mga katawhan nga gilubong uban ni Kristo diha sa bunyag, aron mahiusa uban kaniya diha sa kinabuhing way katapusan sa langit. Kaniya nga nagapuyo ug naghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang ikanapulo ug upat nga istasyon, ang pagkabanhaw ni Jesus. Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo o Kristo. Gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Tapos sa adlaw nga igpapahulay, sa pagbanagbanag na sa buntag sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang biste. Nangurog ang gwardya tungod sa hilabihang kahadlok ug nahimong daw mga patay. Unya ang anghel miingon sa mga babayi, "Ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya sumala gayud sa iyang giingon. Umari kamo og tan-awa gayud sa iyang giingon. Umari kamo og tan-awa ang dapit nga gilubngan. Ug unya adtua dayon og sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya. Ug karon naguna siya ninyo sa Galilea. Ikahibalag ninyo siya didto. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok, apan nangalipay, ug nagdagan sila aron sa pagbalita sa iyang mga tinun-an." Ang ebanghelyo sa Ginoo. Magampo kita, Dios sa kinabuhi ug gugma. Nalipay kami karon tungod kay sa Jesus na banhaw ug nagsugod siya pagbanhaw kanamo diha sa bunyag.
Padayuna dinhi kanamo ang buhat sa pagkabanhaw. Ihatag kanamo ang kalipay ug gugma samtang nagalagad kami kanimo ug sa usag-usa kanamo. Itugot nga ang imong espiritu maghimo kanamong gawasnon sa pagdalag paglaom ug hustisya ngadto sa tanan nga anaa sa among palibot hangtod nga banhawon mo kami aron makaambit sa imong way katapusang kalipay. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus, ang among nabanhaw nga Ginoo, kinsa nagapuyo uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nagasala kanamo. Ug dili mo kami mugyan sa panigay, tinunuan basta kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Alang sa pagtapos ni mahong atong gibuhat ang istasyon sa krus, mag-ampo kita usa ka manamo, usa ka Magimay ka Maria, usa kay may kasamahan. Una, alang sa katuyuan sa akong Santo Papa Francisco, alang sa akong Arsobispo sa Sugbo, Jose Palma, ingon man alang sa tanang mga benefactors, sponsors, hindi ato ang parokya, ilabi na ning simbahan nga ato gitukod sa tanang mga donors ug sa pag-ampo usab sa mga kalag sa purgatorio, sa ato mga kaprentihan, ingon man alang sa tanang mga parokyano nga miuna na kanato ngadto sa laking kalibutan. Mag-ampo sa kita sa mga sakiton, ilabi na kadto ato mga higala, mga parokyano sa ato sa pamilya nga nag-antos tungod ining maong pandemya ining COVID-19. Ug alang sa atong panalipod. Amahan namo nga naa sa mga langit,
uban pagbuot ni sa yuta ay mo sa langit. Maghimayang ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa natin ni pulanin ka sa babae ng tanan, pulanin ka sa magbunga, sa kaya ka sa Jesus. Himayang samahan sa anak sa Espiritu Santo. Magampo kita. O Diyos nga labing magagahong may lupaon sa ngatanan, ang imong anak nagpakamatay alang sa mga sala, ug nabanhaw gikan sa mga minatay. Diyan sa imong kaayo dalakan ning imong mga katawhan, ug giusa kami uban kaniya, diyas kinakuing dayon sa langit, nga diin siya nagapuyo ng hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo sa Kadiyos, angkol sa kaangkuran. Ang Ginoo maanaa kaninyo, ug panalangin kaninyo Diyos nga magkagaw sa tanan, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Maayong gabi inyong tanan.